Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Dito naman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagpapago. Good evening sa matag usa, may gabi istanan. Maupay na gabi hatanan sa atong mga kasangkayan ng mga waray. Salamat sa lain usab nga kahigayunan nga kita maka tuon sa pulong sa Dios karong kagabion. Og sa atong mga kaigsuonan nga nag-tune in karon, salamat sa panahon nga inyuhang gigahin na kamo nakiguban kanato karon ni kagabion sa ato ang online Bible study at the same time online
prayer meeting. So karong kagabion atong i-welcome no ang matag-usa nato ang mga kaigsuunan nga nag-tune in uban kanato karon. Welcome nato ang Constantino family. Salamat sa padayon ninyo nga pagsunod nining ato ang online Bible study. Og sa atong mga kaigsuunan dinhi sa Cebu City, maayong gabi isad ni Sister Loida sa Barimbad family. Maayong gabi kanyong tanan. Ato sang i-welcome si Brother Tuto din. Good evening, Brad. Salamat sa iyong pag-tune in karong gabi. And then, mayong gabi isad ni Brother Roy. Okay, may gabi. Salamat sa iyong pag-tune in karong kagabion. Maayong pagbiyahe sa matag-usa, no? Naday si Brother Roy karon sa Bantayan. So, i-pray na to ang biyahe sa ato mga kaigsuunan nga nagbiyahe pa ron. Safe ang ilahang pag-abot sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Ato sa inyo welcome si Sister Josepha. Good evening, Sister Josepha Caspi. Salamat sa imong pag-tune in karong gabi, sis. Okay, sa atong mga kaigsuunan nga again nag-share nining ato ang live streaming. Salamat ug dako sa matag usa kaninyo sa tanan nga nag-tag sa ilang mga friends, no? Salamat usab sa matag usa kaninyo. Okay, sa atong pagpadayon karon maminaw sa taog special number sa ato ang pagpadayon. John 3:16, for God
so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Okay, salamat sa atong mga kids sa ilang special number. Salamat sa matag-usa again nga nag-tune in ka nato karong kagabion. Ang atong topic karon sa ato ang online Bible study, the results of unbelief. Morning ato ang topic tonight. Okay, na ako i-present na nga slides para sa nga screen sa ato ang verse para sad sa atong makaigsuonan nga makasunod sa ato ang mga verses nga ito ang pagbabasahon tonight. Ang atong text ang gikuha sa Hebrews chapter 4, verse number 2. Again, ang atong topic karon, ato rin kita itulan o the results of unbelief. Unsa may mga resulta sa walay pagtuo. According to Hebrews 4, verse number 2, for unto us was the gospel preached, as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Okay, sa atong pagpadayon, mag-ampo ta amahan, kami nagpasalamat kanimo o Dios, ning lain na usab nga kahigayunan nga mong gihatag ka namo, nga kami o Dios makahimo sa pagtuon sa imong mga pulong, nga ikamid kaalam langit nun, nga ang imong mga pulong karon masabta namo sa yanong nga paagi. Kami usab na nga igpasaylo o Dios sa tanan namong makalapasan nga nabuhat. Kanining mong adlaw, Ginoo, salamat kami nga ikaw, O Diyos, nagtagbo sa mong panginahanglan, nagbantay sa matag-usa ka na, bisan pa man sa matag-membro sa mong pamilya. Salamat sa kaigayunan na mong gihatag, O Diyos. Kinamgiyam po sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, may gabi isad ni Brother Roberto Gilaran. Brad, may gabi isad. Salamat sa imong pag-tune in karon sa ato ang online Bible study. Okay, again, sa tanang mga nag-share nining ato ang live streaming, salamat sa tanang mga nag-tag sa inyong mga friends and relatives. Thank you so much. Okay, balik ta sa atong text sa Hebrews 4, verse number 2. According to verse number 2, kay nganhi ka nato ang mayong balita giwali. Ingon man usab ngadto kanila, apan ang mga pulong, ang pulong nga giwali, wala magpulos ngadto kanila. The word preach did not profit them. Ang hinungdan nganong ang pulong nga wali wala mahimong mapuslanon ngadto kanila nga nakadungog sa mensahe nga giwali. Ang mensahe nga giwali sa verse number 2 about the gospel. So the gospel was the message preached in verse number 2. Mao ni nga mensahe nga giwali. Dili lang ngadto kanila nga nagsulat na ining maong libro sa Book of Hebrews, apan ngadto usab sa mga nakadungog niini. Apan ang pulong awali wala mahimong mapuslanon ngadto kanila sa hinungdan na ang kadtong nakapaminaw sa mensahe sa pulong nga giwali, which is the gospel, ang nakapaminaw wala nila butangi og pagtuo. According to verse number 2, ingon nga wala butang o pagtuo diha kanila nga nakadungog niini. So makita na to dinhi nga aduna nay mensahe nga giwali. Okay? Ang mensahe nga giwali mao ang maayong balita. Apan kining mao mensahe wala mahimong mapuslanon sa mga taong naminaw tungod kay sila nga naminaw wala nila kinibutangi sa pagtuo. So dako kaayo nga pagkadelikado, no, sa usa ka tawo nga nakapaminaw na sa maayong balita, nakadungog na siya apan wala siya mutuo niini. Unsa bay resulta sa tawo nga wala mutuo? Okay? Sa maayong balita. Again, atong i-welcome si Sister Charize sa Banta family, no? Atong i-welcome sila sa northern part ni sa Cebu, atong mga kaigsuonan gikan sa northern part sa Cebu. Okay. Now, unsa ba resulta kung ang tao dili mutuo? Humana ka nakadungog sa mensahe, giwali na ang mayong balita diha kanimo, nadunggan nimo, apan sa imong pagpaminaw niini, wala nimo butangi og pagtuo. Okay? Wala nimo butangi og pagtuo
ikaw nga nakapaminaw sa maayong balita nga giwali diha kanimo. So sa may resulta, the results of unbelief, adunay pipila kabuta nga makita na to karon gikan sa mga verses nga atong basahon, kung unsay resulta sa usa ka tawo nga dili mo tuo o wala siya mabutang og pagtuo, human siya nakadungog sa mensahe nga giwali about the gospel. Okay? Atong basahon ang 1 Thessalonians chapter 2 verse number 13. 1 Thessalonians chapter 2 verse number 13. The Bible said, "For this cause also thank we God without ceasing, because when ye received the word of God, which ye heard of us, ye received it not as the word of man, but as it is in truth, the word of God, which effectually worketh also in you that believe." Makita na to sa verse number 13, na mahimo lang na effective ang word of God sa tao nga mituo ni ini. Pero ang tao nga wala mutuo ni ini, dili gid wala gid effect ang word of God diha sa iyang kinabuhi. So number one, first nato nga makita dinhi nga resulta, no? Sa usa ka tao nga dili mutuo, una si unbelief mahitungod sa mensahe nga iyang napaminaw na. Sa mensahe nga giwali diha kaniya, mahimong dili epektibo ang pulong sa Dios diha kaniya kung siya dili mutuo ni ini. Sa laptop makita na to nga ineffectualness mao ni ang resulta sa tao na dili mutuo sa pulong sa Dios. Mahimong wala epekto ang pulong sa Dios diha siyang kinabuhi. Bisan pagkapila siya nakadungog, bisan pagkapila siya nawalihan, bisan pagkapila siya gisultian about the message of the gospel, as long as dili siya mutuo sa mensahe nga iyang gipaminaw, still ang mensahe wala effect diha kaniya. So unbelief makes the power of the word of God ineffectual. Maunay mahimo, no? Mahitabo sa usa ka tawo nga adunay unbelief diha siyang kasing-kasing. Though the word of God, the message of the gospel is the power of God unto salvation. Sayod ta nga kini mo ang gahom sa Dios, ang mensahe sa mga balita ngadto sa kaluwasan. But as long as ang tao dili mo tuo ni ining maong mensahe, mahimong wala epekto kini diha siyang kinabuhi. Now, again, let's read Romans 1 verse number 16. Tanawa ra gud ninyo ang Romans 1:16. Okay? "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to everyone," look at this, "to everyone that who believeth." So ang matag usa nga may believe. So nasayod ta that the gospel of Christ, this is the power of God unto salvation. But as long as ang tao dili mo tuo ni ini, wala gi effect para kaniya ang word of God or ang gospel of Christ. So importante kayo nga ang tao mo tuo. Dili lang kay nakapaminaw siya, kundi sa iyang pagpaminaw, butangan niya og pagtuo kung unsay iyang gipaminaw. Again, bisan pa nga ang gospel is the power of God unto salvation, bisan pa nga ang word of God is powerful, sharper than two-edged sword, but as long as ang tao dili mo tuohan ni, wala ni effect diha siyang kinabuhi. Okay? Kaya mahimo lamang effective ang word of God, mahimo lamang aduna ni epekto diha kaniya kung siya human nakapaminaw iyaha kinigituhan. Okay? By the way, sa atong pagpadayon, atong i-welcome sad si Ma'am Miz Orilac. Thank you so much, Ma'am, for tuning in. Okay. Unang resulta sa unbelief, ineffectualness. Walang effect ang word of God.
wala effect ang gospel of Christ kung ikaw wala mo tuo ni ini, kung ikaw dili mo tuo ni ini. Okay? Number two, let's go to John 5. John chapter 5, starting verse 46. John 5, verse number 46. For had ye believed Moses, ye would have believed me. For he wrote of me. So namulong niini ang atong ginuso Kristo og ang iyang audience, mga Pharisees, mga religious leaders. Ingos Jesus Christ kay ning panahon na makita na to nga mga Pharisees, no? Ila mang gining gi-highlight si Moses. Okay? Ang tanan nga gisuwat ni Moses taas kay sila og panglantaw niini. Mao na ingos ginuso Kristo. Kung nagtuo mo ni Moses, nagtuo sab mo kanako. Tungod kay siya nagsulat kanako. So ang mga sulat ni Moses, ang mga sulat sa balaod, Luke 24, gisulat to concerning Christ, mahitungod kang Kristo. So walay laing persona nga gitumbok sa Psalms, sa Law, and Prophets, according to Luke 24, kadto gisulat mahitungod kang Kristo. Sa verse number 47. Verse 47. Now look at this. Ingon si Jesus Christ. But if ye believe not his writings, he's referring to Moses. But if ye believe not his writings, how shall ye believe my words? Dili na to makita ang mga Pharisees, dili gyud, wala gyud sila totally nagtuo sa unsay sulat ni Moses. Kay kung nagtuo pa sila sa mga sulat ni Moses, ang mga sulat ni Moses nagtumbok to, nag-refer to mahitungod kang Kristo. Now, unsa may point makita na to niini kung ang tao adunay unbelief, diya siya masing-kasing, just like kini niining mga religious leaders nga kaistorya sa atong Ginoong Kristo in John chapter 5. Now, una, kung ang tao adunay unbelief, no? Ang resulta na ang word of God wala effect sa iyang kinabuhi. Okay? Ikaduha, hard-heartedness. In other words, mugahi ang iyang kasing-kasing. Just like the Pharisees. Ang mga Pharisees, daghan na kay silang nakita ang mga gipangbuhat sa atong Ginoong Kristo. Mga milagro, ang mga patay gibuhi, mga masakiton gayo. And yet, they didn't believe Jesus either. Huwag yapon sila mutuo sa atong Ginoong Kristo. Bisan pag sa kadaghan na gihimo sa atong Ginoong Kristo nga mga milagro, nagipanghimo niya nga makahibulungan ng mga buhat, and yet sila wala gihapon mo to. And by the way, ang mga Pharisees, makita na to sa John, no? Chapter 8, mga kaliwat man sila sayawa. Mao na giyon ni Jesus Christ nga, ye are from beneath, I am from above. So, ingon na to, kini nga mga religious leaders, para kanila, ang normal para kanila ang pagdili pagtuo kang Kristo. Kaya anyway, because of envy, tungod sa kasina, mauna hinungdan, nga nung dili sila mutuo sa atong Ginoong Kristo. Ang kagahi sa kasing-kasing sa tao sa pagtuo, sa unsay gisulat, okay? Maunay resulta kung ang tao wala siya'y pagtuo. Okay? Naanay nabasa, sama sa gisulti sa itong Ginoong Kristo, kung nagtuo mo ni Moses, mutuusag mo na ako, kaya nagsulat siya kanako. Apan, if you believe not his writings, how shall you believe my words? Bisa na anay nasulat, bisa na adunanay mabasa, and yet, bigha po mutuo. So, maon ni resulta sa tao kung adunay pagdaduha siyang kasing-kasing, adunay siya unbelief. Dili lang wala epekto ang pulong sa Dios kaniya, kundi li usab mugahi ang iyang kasing-kasing. Daghan karon sa tung panahon, makita na to ng mga tao sama ni ini. Daghan na kayong mga daghan na kayong imong ipakita nga mabasa, no? Diya sa pulong sa Dios sa pagpamatuod nga kanang imong gisulti o kanang imong gitudlo o kanang imong giwali
naa kay basihan sa pulong sa Dios. Pero daghan sa atong panahon karon nga bisan sa kadaghan nga basihanan nga mga maproyba na to for the word of God, anyet ang tao dili mo tuo ni ini. Mao na hinungdan nganong daghan sa mga tao na ang Biblia unta available na karon sa atong time, mabasa na, naanay mabasa na to, ang kasing-kasing sa tao gahi kayo. Dili mo tuo. Mao na resulta sa unbelief. Okay? Ang kasing-kasing sa tao gahi patuohon bisan pa og naanay basihan diya sa pulong sa Dios na mabasa na pagpamatuod na kana naa pulong na sa Dios. Okay? Now, mao na ikaduhang resulta sa unbelief. Hard-heartedness. Gahi ang kasing-kasing sa tao. Ikatulo, 2 Corinthians chapter 4. Okay, 2 Corinthians chapter 4, starting verse number 3. 2 Corinthians chapter 4, verse number 3. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. According to Paul, kung atong may balita, kininatago, natago kini ni adtong mga nangawala. Verse number 4. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not. Now take note, verse number 4. Ang Dios nining kalibutan na nagbuta sa mga hunahuna kanila nga wala mo tuo. So unsa may resulta sa unbelief? Ikatulo, blindness. Ang hunahuna sa tao, bisa nagklaro na kayang mensahe, kay ang gospel of Christ, in fact, gitawag ni siya, the light of the glorious gospel of Christ. Ang kahayag sa mahimayaon nga maayong balita ni Kristo, who is the image of God, should shine unto them, nga mudanag na to kanila. Bisan pag ang maayong balita, okay, kahayag nga mahimayaon nga maayong balita, light of the glorious gospel, anyet ang tao imbis unta nga siya makakita kay kini kahayag ang nahitabo sa tao na butaan ang iyang unahuna, mao nay gihimo sa yawa sa kadaghan ng mga tao karon sa atong panahon nga wala motuo sa maayong balita. Nakadungog na sa mensahe, nakabasa na, kay naanay nakapabasa niya, naanay nagpabasa niya. Okay? Pero kay wala siya motuo, mao nay hinungdan ang resulta ang iyang unahuna na butaan. So kung buta, di siya kita, of course. Sama sa taong buta, no? Dili siya kita. Walay klaro nga image nga makita niya sa iyang pananaw, kay of course buta siya. So ang pinaka worst ani nga ang inang unahuna, do sila wala, dili sila buta sa ilang pananaw, pero ang ilang unahuna buta. Mao ni pinaka worst nga pagka buta kanang nabutaan ka sa imong unahuna, no? Nga klaro na kaayo, di pagyud ka motuo na. So trabaho na sa yawa ni adtong mga tao nga wala motuo. Muna importante kayo nga once you heard the gospel, the message of the gospel, mixed with faith according to Hebrews 4 verse number 2. Saguli nagpagtuo. Dili lang kaigo kang nakadungog. Saguli nagpagtuo, human ka nakadungog. Kay mahimong wala ipikto, mahimong mugahi ang imong kasing-kasing. Ikatulo, buhaton sa yawa, butaan ang imong panghunahuna kung ikaw dili ka motuo. Muna importante kayo nga sa matag usa ka tawo kanang unbelief mawa na gikan sa imong kasing-kasing. Okay? Once you hear the gospel, human ka nakadungog sa maing balita, mix with faith, saguli ug pagtuo, human ka nakadungog niini. Okay? So ikatulong nga resulta sa unbelief, blindness, ang pagkabuta sa hunahuna.
Ikaw pat, 2 Thessalonians, chapter 2, verse number 11. 2 Thessalonians, chapter 2, verse number 11. Okay? Atong sugdan sa, dinita magsugod sa verse number 10. Okay, verse number 10. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they receive not the love of the truth. Now look at this verse, verse number 10. Sila nga nalimbungan sa pagkadili matarong kanila nga nangalaglag. Tungod kay sila, wala mo dawat sa gugma sa kamatuoran. So unsa man ing love of the truth nga gi-mention mani? According to verse 10, that they might be saved. So the truth in verse 10, referring to the gospel. Okay? Referring to the message of the gospel, kapinaagin ini mong mensahe, maluwas ka. Pumregging on this verse 10. Because they received not the love of the truth. Once you reject the truth, okay, ang mahitabo ni mo, di ka masave. So the truth in this verse, referring to the gospel, specifically, ang gospel ang pasabot niya. Now look at verse number 11. Okay, verse number 11. Next verse. And for this cause, God shall send them strong delusion, that they should believe a lie. Look at verse 12. That they all might be dumb who believe not the truth. So unsay dangatan, unsay masinati sa mga tao, nga wala mutuo sa kamatuoran, according to verse number 12, in 2 Thessalonians 2 verse 12, nga aron silang tanan mahukman sa silot kinsa wala mituo sa kamatuunan. Apan dihay kahimuot diha sa pagka dili matarong. So ang pagkadili ang walay pagtuo nimo sa kamatuoran, mao nay hinungdan nga ikaw malaglag. Okay? Now, balik ta sa verse number 11. Kay mao ni ato ang point nga atong gikuha tonight. According to verse 11, and for this cause, God shall send them strong delusion that they should believe a lie. So, unsa may result sa unbelief? Okay? Unsa may lain nga resulta sa tao nga walay pagtuo? Ikaw pat nga makita na to diha, delusion. Adunay kalibog. Ang truth about the gospel, giwali na. Okay? In fact, dili ni bag-o. During the time of the apostles, even in the book of Acts, gi-herald na ang message of the gospel sa mga apostles, sa mga disciples. Balik ko na ko, dili ni siya bag-o nga mensahe. Ug dili sa ni siya mensahe nga nahitabo lang diha sa kilid-kilid. Sama sa gisulti ni Paul, ngadto sa hari. Sa diyang may atubang siya in the book of Acts. No? Nawa ni mahitabo in a corner. Kani siya bisan pa sa mga inilanga nasod ug dili inilanga nasod. Kining mong mensahe about the gospel napahibalo na ni. Okay? Pero kay ang tao wala siya'y gugma sa kamatuoran. Okay? Wala siya'y gugma sa kamatuoran. Ang resulta niini ang Dios nagpadala kaniya og dakong kalibog. Now, kung iyong tanawan ang context sa 2 Thessalonians chapter 2, naghisgot ni about sa rapture, caught up. Okay? At the same time, kung inyong makita diha sa context, naghisgot ni siya about the revelation pagpadayag sa Antichrist, no? Okay? Kung yung basahon diyan sa verse 1, now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ and by our gathering together unto Him. See? May tungod sa quote up, our gathering together unto Him. And then in verse number 3, nag-isgot siya about the great falling away.
Okay? The great apostasy nga mahitabo. And then in verse number 4, nagisgot siya riha mahitungod sa pagpakita o niya sa Antichrist. He will exalt himself above all that is called God, and then, or he that that is worshipped, so that he as God, sitting in the temple of God, showing himself that he is God. And we know na this is during the 7 years or Daniel 70th, last remaining week, no? Sa 7 years. Verse 7, the mystery of iniquity that already worked. So, kini nga portion din he, na mabasa na to sa verse number 11, panahon ni sa, ina to, doctrinally ha, sa panahon sa tribulation. Okay? Karon sa itong time, ang truth, ang the truth of the gospel, giwali. Okay? Gisangyaw. Now, kung ang tao dili mo dawat ani, o wala siya gugma ani, dili siya mo tuo ani, during the tribulation, God shall send him strong delusion. Ang Dios magpadala kaniyag na kong kalibog. Nga karon sa panahon sa grasya, ang truth, giwali na, ang truth, gisangyaw na, pero wala siya mo tuo, ang resulta, during the tribulation, ang Dios mo padala kaniya og dakong kalibog, nga instead ang truth iyang tuuhan, diha na siya sa bakak mo tuo. Muna ingon diya sa verse number 12, again, sa atong ibasa, and that they all might be damned who believe not the truth. Unsay may tabo sa tanan nga wala mo tuo sa truth, malaglag sila. Ang tanan nga wala mo tuo sa truth, so makita na to na another result of unbelief is strong delusion or delusion, ang dakong kalibog. Once nga dili ka mo tuo sa mensahe nga imong nadunggan karon panahon sa grasya, okay, inigabot onya sa tribulation, God will send you strong delusion. Oh, ngayon ka, Pastor, what if kung di ko maabot sa tribulation? Bisan ka ron, makita na to gani. Ka-observe mo sa mga tao sa itong time ron, na walay gugma sa kamaturan, wala mo tuo sa gospel, na sila nakadungog sila sa mga mensahe, wala nila saguli or gimmicks of faith, okay? Wala nila saguli o pagtuo. Unsay resulta nila? Imbis na sila mo tuo sa kamaturan, bakat na ilang gituuhan. Og mao ni hinungdan na sila malaglag tungod kay sila wala mo believe sa truth. That they all might be damned who believe not the truth. So another result of unbelief, not just ineffectualness, hard-heartedness, blindness, but also delusion, kalibog. Once nga dili ka motuo sa gospel, ang Dios magpadala ka ni mong dakong kalibog. Okay? And then, number 5, Revelation 21, verse number 8. Revelation 21, verse number 8. Now look at that verse. Revelation 21, verse number 8. But the fearful and unbelieving. Now, take note, ang unbelieving diha, giuban siya sa mahinadlukon, abominable, murderers, warmongers, sorcerers, idolaters, and all liars, shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Now look at verse number 18. Ang unbelieving heart, ang tao nga walay pagtuo nga kasing-kasing, wala siya kalainan sa tao nga mamumuno, murderer, sorcerer, idolater, or liar. Same ra. No? Pariha ra siya. Atubangan sa Dios. Ang tao nga dili mo tuo, human siya nakadungog sa mensahe, ang resulta niya, damnation. Dili lang strong delusion, but also damnation. To the unbelieving, unsay gisulti sa verse, shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
makita na to kung unsay dangatan sa tao. Unsay dangatan sa tao kung di siya mutuo. Okay? Mo nang ganina sa tong verse, mga kaigsuunan, sa Book of Hebrews chapter 4, verse number 2. Nindot kay ang verse good. But sadly, daghan sa mga tao, no? Maoni ang nahitabo sa kadaghan ng mga tao karon sa atong panahon. Tanawang again, basahon na itong verse number 2. Unsay gisulti diha. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them. See? Apan ang pulo nga wali, wala mag-profit nga ito kanila. Wala mahimong mapuslanon nga ito kanila. Okay? Ang pulo nga giwali, wala nagpulos nga ito kanila. Unsa hinungdan yan ang wala magpulos nga ito kanila? Ang pulo nga giwali. Unsa may pulo nga giwali? The gospel. Okay? Nahimong walay pulos nga ito kanila, ang pulo nga giwali. Ingon nga wala, unsay nahitabo? Wala nila sa guli, uban sa pagtuo, diha kaniya nga nakadungog niini. So man ka nakadungog, wala kamutuwa nimo sa guli o pagtuo ang insay imong nadunggan. So importante kayo na sa dihang naakay nadunggan. Okay? Labi na kung kanang imong nadunggan. Atong gi-emphasize din niya ang truth, the truth of the gospel. Ang imong nadunggan is about the truth of the gospel. Nya dili nimo sagulan o pagtuo, human ka nakadungog, damnation ang resulta na. Dili lang kay delusion, dili lang kay blindness, dili lang kay bugahi ang imong kasing-kasing, dili lang kay wala epekto ang gospel sa imong kinabuhi. But lastly, damnation, kalaglagan ang resulta na. Once you hear the gospel, nadunggan mo ang gospel, nakadungog na ka sa mensahe, unyawa na mo sa gulig faith, damnation ang resulta na. Muna sa John chapter 3. Unsa gisulti sa John chapter 3. John chapter 3 in verse number 18. Unsa gisulti sa verse 18. He that believeth on him is not what? Is not condemned. But he that believeth not is condemned already. See? Siya nga wala mo to, diha ka niya, kang kinsa, kang Kristo, is not condemned. Siya nga nagtuo, diha kang Kristo, is not condemned. Apan siya nga wala magtuo, diha kang Kristo, is what? Condemned already. Because he hath not believed in the name of the Son of God. Only begotten Son of God. See? Tanawa, unsay resulta sa tao nga dili mo tuo. But he that believeth not is condemned already. Now look at verse 36. In verse number 36, unsay gisulti sa verse 36? He that believeth on the Son hath everlasting life. And he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. So mga kaigsuunan, mga kaigalaan, importante kaayo nga imong sagulan og pagtuo ang mensahe nga imong nadunggan. Labi na kung kanang mong mensahe mahitungod sa maing balita. Okay? Sagulan nimong pagtuo kay once nga di na nimo sagulan pagtuo, ang unang resulta na ang word of God, ang gospel wala effect sa imong kinabuhi. Ang imong kasing-kasing mugahi, butaan sa yawa ang imong panghunahuna, padalaan ka sa Dios og dakong kalibog. Og katapusan, kung unsa imong nadungdan, unyawa nimo sa gulig pagtuo, kalaglagan ang imong padulngan, ang resulta na damnation. So ayong tuguti nga mao ni dangata nimo, mao ni resulta, o mao ni padulngan nimo tungod kay wa kay pagtuo. Okay? Ang truth kinahanglan ng tuuhan kay kamatuoran na. Dili na pwede ibaliwala
kung atong gidawat ang witness, ang witness sa tao, according to 1 John, the witness of God is greater. Okay? Mo na giingon sa 1 John chapter 5, if we receive the witness of men, the witness of God is greater. Okay? Mas labaw pa ang saksi sa Dios. Nga naman, kay unsa may gisaksihan o gipamatud-an sa Dios. Now, according to 1 John chapter 5 verse 9, if we receive the witness of men, the witness of God is greater, for this is the witness of God, which he hath testified on his son, of his son. So unsa may gisaksihan sa Dios na iyang gipamatuod mahitungod siyang anak. Now, look at verse number 10. He that believeth on the Son hath the witness in himself. He that believeth not God hath made him a liar. So kung wala ka mo tuo, gihimo ni mo ang Dios nga bakakod. Because he believeth not the record that God gave of his Son. Tungod kay wa ka mo tuo sa unsay gipamatud-an sa Dios, na record na ni nga iyang anak gihatag niya. And this is the record, according to verse 11. This is the record that God hath given to us eternal life. And this life is in His Son. See? Di pa matundaan na sa Dios, kung idawat ka sa saksi sa tao, witness of men, the witness of God is greater. Okay? Now, unsa may point na gusto na kong ipaabot sa matag-usa, karon di taganahan kitang tao nga baka kanta sa atong isig ka tao, right? Bisan kinsa na to, kita nga maginikanan, natay mga bata, natay mga anak, no? Di ta gusto nga atong mga anak, baka kanta sa atong mga anak. Gusto ta kamatuuran, kung unsa ilang isulti, kamatuuran. Mausa na nga to sa atong isig ka tao, di ta gustong mubakak na to sa atong isig ka tao, o ang isig ka tao na to, mubakak na rin ka na to. Kay gusto tag kamatuuran. Kung atong gireceive, gidawat ang saksi sa tao, unsa pa kaha ang saksi sa Dios? Okay? Ang gisaksihan sa Dios, ang ipamatud-an sa Dios, gihatag niya ang anak. Ugmao ni ang pagpamatuod that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. Now, giklaro na sa pulong sa Dios. Okay? Nadungda na nimo. Nakadungog na ka sa mensahe. Ang pangutana na ko karon sa matag-usa, imo bang gisagulan o pagtuo ang pulong nga giwali diha na nimo human ka nakadungog ani? Okay? Now, kung ato ning i-apply sa atong kinabuhi as a Christian, sa practical application or spiritual application, no? Kay ang atong mensahe karon, ang atong lesson karon, nakatutok man sa context about the gospel nga mao'y giwali. Kung ato ni i-apply practical sa atong kinabuhi or spiritual application, no, sa matag Christian, naa kay nadunggan gikan sa pulong sa Dios. Giwali diha nimo o nabasa nimo gikan gyud sa pulong sa Dios nga kinahanglan i-apply karon sa panahon sa grasya. Na unsa may imong response? Okay? Sadang imo ning nadunggan o sa dihang imo ning nabasa gikan sa pulong sa Dios. Unsa may imong tubag ani? Imo ba ning gisagulag pagtuo? Human ka nakadungog ani? Puhuman ka ng kabasa ni. Okay? Kay bawo mo, subo palang dungon karon sa itong panahon, nga sa daghang mga, kadaghan ng mga Christians karon, matawag lang na itong hearers of the word, but not doers of the word. Mga na hitabo karon sa mga Christians, lack of application sa word of God sa ilang kinabuhi. Again, ato ninggi apply practical, spiritual ha, sa matag-usa na to. Okay? Ganina ang gi-present na to, ang established na to, ang message about the gospel. Once you heard that message, kinahanglan i-mix nimo, butangan nimo og faith once nakadungog ka.
Kaya mga resulta, kung di nimo butang pagtuo, mao to'y mga resulta. Okay? Kanto gi-address na to sa mga dili mga Christians, dili magtotoo. Now, sa ato mga Christians karon, kung makadungog tag mensahe gikan sa pulong sa Dios, giwali or atong nabasa. Again, ang pangutana nako sa matag usa, unsay response nato ana? Imo bang isagulan nag faith? Mahimong wala epekto ang word of God sa imong kinabuhi kung wa kay pagtuo sa mensahe nga imong nadungan. Okay? Mao ni resulta. Ikaduha, mugahi imong kasing-kasing kapila na kanaka nawalihan o niya, di pag ikamutuo na. Again, practical application may atong gi-establish karon ikaduha. Ganina, about to sa salvation. Karon practical applications, mga Christians na. Unsa may resulta na sa imong kinabuhi. Imo ba ning gidawat nga doon ni pagtuo, malipayon, na midawat na ini? So ako masayon unsay na sa kasing-kasing sa matag-usa. But I hope tonight, labi na sa mga Christians, nga uba na to karon, dili lang unta tantig paminaw sa pulong sa Dios, but be doers of the word and not hearers only. Okay? So I hope tonight, kining atong mubo nga lesson sa ato ang online Bible study, nahimo ning panalangin sa matag-usa kanato karong kagabion. Magampo tamahan, nagpasalamat mi kanimo o Dios sa imong mga pulong, among nasawaan karon, ng pamalandungan karon, naot ko nga nakatabang kini sa matag-usa silang pagkat-on diya sa imong mga pulong. Naot ko nga padayon ka magapanalangin ka namo sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Kristo Jesus, Amen. Okay, ato sang i-welcome din no, sa tumakaigsuunan karon nga nag-uban ka na to. Wa na tumak-knowledge ganina. Ang Iscario family, Sister Lani, Brother Pael, good evening. Ato sang i-welcome si Brother Adolf. Good evening, Brother Adolf. Thank you so much sa imong pag-tune in karong gabi sa ato ang online Bible study. Ato sang i-welcome si Mama, no? Mama Bibi, good evening. Salamat sa imong pag-tune in ug sa tanan natong mga kaigsuunan nga nag-share nining ato ang live streaming. Thank you so much sa inyohang panahon nga inyohang gigahin karong kagabion. Sinaot ko nga susunod nga higayon, God willing, kita mag-uban-uban gyapon din sa ato ang Facebook page, The Word of Truth Ministry. Kining atong padayon nga pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Dios. Okay, sa atong pagtapos, karon maminaw ta og special number ganina nga ito ang paminaw.